Aton topic karon, maghisgot kita niining sambingay ni Hesus mahitungod sa magpupugas. Ani makita sa Mateo 13 verse 1 hangtod sa 8. Nay usa ka magpupugas miadto aron pagpugas o pagsabwag sa iyang binhi. Sa iyang pagsabwag niini may mga binhi nga nahulog daplin sa kadalanan. Ug ang mga langgam midugok og mituka sa binhi. Ang ubang mga binhi nahulog sa kabatuan diin dili daghan ang yuta o kini miturok dayon tungod kay kini wala may giladmon diha sa yuta. Apan pagsubag sa adlaw, kini nalaos og kay wala may gamot. Kini nalaya. Ang ubang mga binhi diha nahulog sa kasampinitan ug ang sampinit mitubo ug miluok niini. Apan ang ubang binhi nahulog sa maayong yuta ug kini namunga. May namunga og tagsa ka gatos kapilo, ang uban 60 ug ang uban 30. Igsoon gusto ni Lord nga may sama kita niining binhi nga nahulog sa maayo nga yuta. Nga moturok kini og maayo ug mamunga kinig daghan. Ang gusto ni Lord nga ikaw nga iyang gitagan og blessing mahimo usab nga blessing sa uban. Ug si Jesus mihatag kanila og laing sambingay mahitungod sa sagbot. Ang makita sa Mateo 13 versikulo 27 hangtod sa 30. Si Jesus mihatag kanila og laing mga sambingay nga nag-ingon, ang gingharian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagsabod og maayong binhi diha sa iyang uma. Apan samtang nangatulog ang mga tawo, ang iyang kaaway miadto og nagsabod og mga binhi sa sagbot taliwala sa mga trigo og unya mipalayo. Busa sa dihang nanubo na ang mga trigo ug nanguhay, nakita usab ang mga sagbot ug ang mga ulipon sa pangulo sa panimalay miduol og miingon kaniya, Ginoo, dili ba maayo man kadtong binhi nga gisabod nimo sa imong uma? Unsa bang anaa may mga sagbot? Siya miingon kanila, ang kaaway mo'y nagbuhat niini ug ang mga ulipon miingon kaniya, unya buot ba namong adtuon namo og pangibton? Apan siya miingon kanila, ayaw kay tingali unya hinuon nga sa inyong pagpangibot sa mga sagbot maibot ninyo ang mga trigo uban niini. Pasagdi sila nga makaipon sa pagtubo aron hangtod sa ting-ani o sa pagpangani na unya ingnon nako ang tig-ani pangibta una ninyo ang mga sagbot o bangana aron sunugon apan ang trigo hakuton ninyo ngadto sa akong kamalig. Ug human ni Jesus pagsulti nini nga mga sambingay, ang iyang mga tinun-an wala makasabot ug nihangyo sila ni Jesus nga pasabton sila niini. Maong ingon si Jesus diri sa Mateo 37 hangtod sa 42. Ingon siya diri, og kanila mitubag siya nga nag-ingon, ang nagsabod sa maayong binhi mao ang anak sa tao. Ang uma mao ang kalibutan ug ang maayong binhi mao ang mga anak sa gingharian. Ang mga sagbot mao ang mga anak sa dautan ug ang kaaway nga nagsabod kanila mao ang yawa. Ang ting-ani mao ang katapusan sa kapanahunan ug ang ting-ani mao ang mga anghel. Busa sama nga ang mga sagbot pangibton ug sunugon sa kalayo mausab kana ang mahitabo unya sa katapusan sa kapanahunan. Ipadala unya sa anak sa tao ang iyang mga anghel ug ilang tapukon ug hakoton ngadto sa gawas sa iyang gingharian ang tanang hinungdan sa pagpakasala ug ang tanan nga mga malapason sa balaod ug ilang itambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab. Dito ang tao maghilak ug magkagot ang ilang ngipon. Sa Mateo 13 versikulo 18 hangtod sa 23, gipasabot ni Jesus diri mahitungod sa magpupugas. Miingon si Jesus diri nga, busa patalinghugi ninyo ang sambingay mahitungod sa usa ka magpupugas.
sa diha nga ang usa ka tawo makabati sa pulong mahitungod sa gingharian ug dili siya makasabot niini, ang dautan mutungha ug musakmit sa gisabod diha sa iyang kasing-kasing. Kini mao ang nahisabod diha sa daplin sa dalan. Og mahitungod ni adtong nahisabod diha sa kabatuan, kini mao kadtong nakadungog sa pulong og diha-diha iya kining gidawat uban sa kalipay, apan siya mismo walay gamot og mulahutay lamang sa makadiyot og sa dihang moabot ang kasakitan o mga pagpanglutos tungod sa pulong, matumba dayon siya. Mahitungod ni adtong nahisabod diha sa kasampinitan, kini mao kadtong nakadungog sa pulong apan ang kabalaka niining kalibutana ug ang gugma sa bahandi magtuok sa pulong ug kini dili makapamunga. Mahitungod sa nahisabod diha sa maayong yuta, kini mao kadtong nakadungog sa pulong og nakasabot niini, kini siya namunga gayud og naghatag og abot sa usa ka higayon, usa ka gatos ka pilo og sa laing 60 og sa laing 30. Igsuon, ang gusto ni Lord nga mamunga kita og daghan. Ang gusto ni Lord nga mahisama kita sa maayo nga binhi nga niturok diha sa maayo nga yuta. Ug dili kita mahisama sa mga binhi nga wala niturok diha sa maayo nga yuta. Ug labaw na isuon nga dili kita mahisama sa mga kaaway nga mitungha aron lamang pag sinamok. Dili gusto si Lord nga mahisama kita sa sagbot tungod kay inigabot sa panahon lainon kadto niya tong mga sagbot ug iya kadtong sunugon ug ang katong mga binhi, mga maayong binhi iya kining lainon. Igsoon, ang gusto ni Lord nga mahisama kita sa maayo nga binhi aron mamunga kita ug mudaghan ang iyang katawhan. God bless sa tanan.